lang hilin eh. Hi, good morning. Mayong buntag sa tanan, nalapod ko. Salamat Lord. Salamat sa gasa sa kinabuhi. Pitak pagkatang matarong buntaga, adlawng Merkulis na, pizza 20. 20 ba? Sa 20 na di ay 1 month na dayron. Gikan sa pag-opera ni Upaw. Subunaha, malung buntag sa tanan. Arapog ko. Arapog ang dagway nga murag dagway sigbin. Taw, kamusta mong tanan? Sa Zukoron o gawas. Alas 5, quarter to 6 na di ay. Wa pa na mahilabti sila. Arapog pa. Kamusta mo? Kamusta mong tanan? Labi na sa katong karon ay nagmensahe. Good morning, Ma'am Yuning Ayop. Salamat kaadto sa inyong message. Mers and family, good morning. Nita Kala, good morning, Ma'am. Mo lagi, Ma'am. Kadto ko darig exercise dang lakaw-lakaw. Sorry po ato mangita ko makita pa ba ko pabori. Ato customer ron ug naman nagtinda patungkuan kanang gawas kay kamunggay. Maglaway ko kamunggay butang piniritong isda. Nagpipirong isda hapon mo nang sa Dokoro gawas ug nabaroy kamunggay. Salamat sa tanan labi na ni Ma'am Siri Ulrich, Ma'am Almalim. Good morning diha, kamusta? Hapit nagmahal na araw. Kamusta mong tanan? Good morning diha ni Noel Dominguez. Good morning sir. Marcelo Marcelo Castañares. Good morning sa Tagbilaran. Madong aldaw dihas timog kalibutan, dihas Tagbilaran, timog Bohol, madong buntag. O ni pili sa taghap. Morning ma'am. Ni Bilma Makabalo, mayong adlaw. Good morning sa tanan. Pasensya na mo. Muli po ang dagway nila. Pero atubang ninjo nilaing lingaw nihinay day lamang kung baklay na tulay sa manggan sa igagaw kaya masinadan to ikuan at to ikamunggay nga siyang tanong sa doon pamampod ron doong lampod at to dapat sa manggahan sa igagaw kaya niya amutoy sa kamunggay o nabay dahon. Tapos mga marites manubuntag sa pagsihan ko din jog away sihan ko din jog inaghawa na kuno ko sa hang YouTube kumawa oy nato ko din jog pangluod ngawa man okay raman ko siguro wa kay lingaw gusto ka mag-YouTube kay mo. Basin di ay ganahan ka magkuan, ganahan ka mag-YouTube, kinsa ka, di ba mo kung kinsa ka, kas palibot, paglibot-libot. Basi ganahan ka, maggama kang ibang payag, aron makagaw-gaw pagkastubangan sa imong cellphone, di kay sila kag pangsaw-saw silpang hilabot. Manggahan at hang nanapol hang bungas ibabaw.
kamunggay na auto. Na auto kamunggay ni Lisa. Lawas na naman ko na ito halipapa. Pwede ko kamunggay. Kinanong din sabaw kamunggay. Sa police station, Pasaka. Ito na ng police station na nagbay sa Hingagaw. Di sa polisyo. Nanadaan niya ganin o kamunggay o napaba. Nabunga manggaw. Napa din ninda katong suki niyo pa og suman nga pilit. Sig nga pa dagto kay sumo po sige kaupan. Nihiyan hindi kakanin ng istubangan, lasog kamunggay na ito. Malagi, kinahanglan maglakaw-lakaw na di. Mamiso si mong bulsa, kaya hindi naman ka pwede maglakaw-lakaw kay mamiso. Napadigid sang sukig. Nindaw kuan. So manpilit. Pili po na si Zag kuan palitanan na palit na naman po kung suman pilit. Matamis yan? Oh, tama na tayo. Taman. Alit sa kusuman pilit. Rente. Kumuli. Dahil kayo agis sa highway. Na. Mamali ka bang libot-libutan na masupaw. Mamali kinahanglan po kung maglibot-libot, pasingot, pabuntag. Pumapauli, imbis na kamunggay, na padung suman pilit. Kaya kamunggay ito sa Hingagaw na utuman. Napagdaang mamiso. Napalit ng hinunog suman pilit. Kung lagi lisod ni maglakal ako sa Manila, lagwa kay mamisusod sa imong bulsa kay kadalihag palit. Imbis lang 50 pesos at itong taga ng kamunggay kay naipinarito sa bahay, wala na naman pa itong kamunggay kay nakitan po nagsuging upaw sa tuan sukay ni Dasizahang palitan na suman pilit kay kanlagas po din na sa mo palit-palit o kaila mo nang masahira po sukat pila ka buwan sa may nakapalit pila tuwa pa sa mga anak diya man na nakitaan mo tagang 50 diya tunong kabuok 50 nanto pero ang tag pila ni dyan hitag sis pero ito sa hamurag dag-dag pa to hang tag city sa buhol ha nalalaman libot ko daari good morning sa tanan patanan-tanan din mo tagtag sa og kingaan og kinsa mo kay bawa na mo kinsa mo ambing kanunay sa katong ningon nga nung tanan nakapainchik ba kuno ko sang inarbatan sang kuan nawala na naman ko nagpainchik han lamang gibutangan og gahos
magdaan po kong ahos. Kaya ang insect na sa Manila, di parehas buhol. Nazo, hanggang na dulahay, ragkalahay, ang daris Manila kung para sa buhol. Daghang bitaw ni Mrs. Hanga. Nabali ako ni libre. Wala libre daris Manila. Ampor ako sa Ginoo. Okay lang yung hang kinibkiban. Sige nagadlaw. Libot ako daris. Kuan. So, yung pag mga basol, taga-silhig. Ito, sangka ko dari. Dili nagnabay ko andat to. Kaya ang balik ko ng ja. Naay ko mong guys. Huwag na malikod mamiso. Ayos, umitin ka. Sabi. May malunggay ka? Wala, te. Patay. Nakapon may bunga ng malunggay. Ubus. Dahil malunggay. Uli na ko basig namatan na itong kuan. Namatan ang angkan. Daghang salamat yung tanan. Kay gisumhan naman mo sang dagway, di naman dagway nang ipakita. Kaya namang kalibunan. Itaw, amping sa tanan, o kinsaman mo. Mga kanunay nagli-li. Salamat. Salamat. Kay mamainit na mayroon kabot na mainit migsuman. Yung tanan dagay na sa paghang singot. Oops, paningat na dito. Yagin ng basurahan. A few moments later. Kape o suman pilit. Nanay ito pa. Tama ka na lang. Nanay ito pa. Huwag na mag-board ni. Huwag na. Tugon pa na? Nanay ito pa. Nanay ito pa. Nanay ito pa. Ida. Dagang kan. Alam mo maglaoy kabunggay. Lahi ag sumansa. Diris kuan Manila sa ang suman. Mula sang duy ano? Kaya mo nagtaslag sentral. Mainit ta ma'am Cherry Ulrich. Oo. Lawan matagatang trabaho pero lahi lang ni ilang suman. May lasang luya no? Kapag guning ang kanya 1 month na buyag. Oo. Buhay baw eh. Oo. Ma'am Almalim mainita. Simple. Morning wing suman nga basta atong tinamis kay wa mo kita guys suman kuwalan may kinugay pwede kinugay sa Manila nga bago dahil mo itong kinugay puma wa naman may kinugay ron nga naibubuo mura naman kong asukal pero ito may kulor
People Brothers. Mainit na. Ang kandya ija. Kape stick. Panagsa. Daghan na pagbungas mangga. Tumoy. Libang ng among bata. Ito to bang? Ato, kaya na may nag-lutin ito. Napay kulang. Naitak na. Kung kayo? Saan ka ba nagawag doon? Oo, hanapin mo doon sa kwarto. Ha? Pero pinasang luto. Binada na dapit. Okay, naman ako ka na lang. Malakanak. Ano sa kong kamunggay? Kaya maglaway ko. Kamunggay sangkan. Ambil tadi pinirito gahapon. Ginamok namang presyo. Sa bawang kamunggay. Sa bawang kamunggay. 10 pesos. 5 na kapalwa. 5 na kapalwa ag 10 pesos. Ay. Yan naman. Kaya naunhan tukos kamunggay dito sa Higagaw. Utuhan man. Lula sa ano na nagkaroon sa kamay. Be. Lula. Mas kung kamunggay be. Rung na kayo masupsup. Lula. Sige na bakit supsup. Hilak na. Exercise. Salamat ka lang. Ah, bili ko na ni Be. Ha? Isa. Ano ba susunod? Hala. Hilak na. Oy, shit. Ay, shit. Ay, shit. Ay, shit. Ay, shit. Grabe kamunggay oy. 5 kapalwa 10 pesos. Reset. Uli na litag buhol be. Kamunggay grabe. Apa? Harus lah. Loko. Good morning. Morning be. Happy Mansari. Hanmat na na. Kanina, ginja ko nood to. Lagi ginja, alas 12, hoy. Saan kagikan, ha? Gikan mas gawas. Gikan mis gawas. Ala, kay bisyusa man eh. Man, sup-sup magabi, di man mo undang. Diyang piling siguro gabi, adlaw si diyang nanay. Lo, oyag nanay. Di mapulihan. Let's ginawa ko na. Susunan ni. Didi na. Hindi kayo mag-utang taga munggay. Kano ba Didi? Sige Didi. Kopoy. Ninang ni dyan. Mga ninang. Mga lula. Buyag. Mga lula sa Bohol. Tanawa mi na. Lulog lula. Uy. Hindi man. Uy sus. Hindi ka pakita si mong lula? Ha? Sige na. Bye-bye na, bibe. Bye-bye. Di kaya kagutog tanaw si mong lula. Kadidihin na. Sabon ng kamunggay. Madunra mo na yung sabaw-sabaw. Pailin-ilin. Yan ang sabaw. Kamunggay. Subakan o
Piniritong galunggong. Sabaw angkan. Hindi mapsan magsuso. Isang bata, grabe kahin ko. Buyag. Lola, nag-insa ka, Lola. Nagsabaw, kamunggay. Sayo. Ano mo na, bebe?